ug karon ania ang inyong mga igsoon. Malipayong Domingo kanatong tanan mga suking tigluminaw sa tunga programa haligis ka matuoran ani na sa inyong mga alagad sa tibuok puwersa sa Catholic Faith Defender diri sa Diocese of Malaybalay kining inyong alagad Brother GR sa pikas bahin na makauban si Brother Billy Franco Libante. kaninyo inyong makauban karong mga taknaa sulod sa usa ka oras no matag alas 12 ngadto sa launa ang takna sa sayo sa kaudtuhon. Bueno sa pagpadayon may igsoon atong ipananghid sa tambaw nga makagahom sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Dalaygon og dalaygon ka Dios nagasimbaw nagadayeg kami kanimo Ginoo og nagapangayo sa kapasayloan sa matag usa og nagapasalamat kami Ginoong Dios sa maayaw nga panglawas ilabi na sa kapiskay sa kanunay nga anaa sa misyon sa pagpadayon sa pagpakaylap sa maayong balita. Nagkananglan kami Ginoo sa imong presensya ilabi na sa proteksyon o giya ilabi na sa imong mulakpanong simbahan sa nagdumala niini Santo Papa Leo XIV uban sa mga cardinals ug mga archbishop ingon man sa tanang mga obispo ilabi na sa obispo diri sa Diocese of Malaybalay kang Bishop Noel Toto Pedregusa ikaw magapanalangin amahan o sa tanang mga kaparian, sa tanang mga religious brothers and sisters, sa tanang mga kamadrihan, sa mga diakono, sa tanang mga laity faithful o sa mga Catholic families, ingon man sa mga Catholic youths, ikaw magapanalangin amahan sa kadasig, alang sa imuhay nga malokpanong simbahan. Ginong Dios kami usab nagaampo ni ining programa haligis ka matuoran, ikaw magauna di sa amo ang mga plano uban sa lamdag sa Espiritu Santo o ingon man ang estasyon ang Radio Bandelio DXD Radio Bandelio ikaw magapanalangin amahan o amusab gilauman ang intercession sa mga anghel o sa mga santa sa kalangitan we benedict pray for us ingon man sa among inahan sa kanunayng panabang we benedict pray for us o Mother of God o ang pagtugot sa Dios nga amahan o ang gugma ni Kristo o ang panagiho sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Boy na Migson, welcome sa itong programa haligis ka matuuran o ato usam nga gipanimbay gipasalamatan ng atong ang mahaling obispo diri sa Diocese of Malaybalay Bishop Noel Toto Pedregusa. Salamat kay Bishop mayo pagpaminaw. Kayong salamat no Bishop sa makanunayang pagsuporta ng imong programa haligis ka matuoran. O ingon man kay Monsignor Loloy Sahilan daghang kayong salamat ang atuang Padre Cura diri sa katedral. Maayong Domingo din ha. Monsignor. Maayong siyong kapunon, Monsignor. Ang masab sa estasyon no dinhi kay Father Jonathan Jojo Chanero. Salamat kayo og happy Sunday Father Jojo. May hapon. Niya ako ning Uncle Baderville. So salamat Alang sa atong kaprintihan. Sa mga Capasio family may pagpaminaw no sa mga Chanero family may pagpaminaw ingon man sa mga Endrina family no may nga pagpaminaw pagpaminaw sa tanan niyo no. Aniya ato usab nga gipasalamatan ug gipanimbaya ang atong assistant station manager kang Father Roymar Monteso. Father Roymar mayong Domingo din na. May hapon. And then sa tanang mga technician no tulo na sila ka buok sa atong main studio kang Sir Joseph Ibanez, salamat kayo sa pag-assist sir no. Og sa transmitter site kang Sir E.I. Diansin no, salamat kaayo. Maayong pagpaminaw ingon man sa ilahang chief technician kang Sir Raul Morales no. Maayong pagpaminaw din na Sir Raul no. Sayo nga kahapon no. Daghang kayong salamat no sa pag-abag ni imong programa sa haligis ka matuoran. Salamat kaayo. Aniya sa ato apod nga mga CFD spiritual directors sa Bukidnon chapter. Kang Father Crisanto Hamo. Maayo nga pagkuminaw din ha Father Chris. Salamat kayo sa pagpalayon ining programa. Ingon man sa atong programa haligis ka matuoran. O ingon man sa CFD no ang apologetic ministry. Ingon man sab kang Father Bibin Bilderol sa usab kini nga nagpaloyo ang atong mga directors. Father Bibin maayong udto. May hapon dia Father. Aniya kang Father Ayan Calabria no Father Ayan maayong nga udto din ha. Kani atong programa Father Bill kaning pudi pod sayo sa udto pudi pod nga
Sayos hapon. Kita tunga-tunga ba ha? Sayo nga kahaponon o sayo nga Kautuhon. kautuhon. So may adlaw na lang tanan Maayong ang adlaw. sumada. Sige Brad padayon. Anya sa tanan pag yun, daghan kini sila. So mini-mention yung mga nagpaloy ni ning atong ang programa, no? Ang apologetic mission, mga spiritual directors. Og sa atong Diocesan President, kang Brother Willie Clerigo, no? Maayong pagpaminaw. Anya kining ato siya makauban unya, no? Sa public forum. Public fora. So may hapon dia press no. So kasalamat sa imong makanunayang pag-attend sa atong public fora no. Anya sa ato ang pagpanibay karon atong ihatag kang Brother Bill. Okay brad, daghang salamat no. Alang sa tanan nga makanunayang naminaw natong tulumanon haligi sa kamaturan no. Matag alas 12 ni Domingo, alas 12 sa kapunon paingon sa launa no. So daghang kay salamat sa makanunayang ninyong pagpaminaw ug pagsunod ning mga programa. Unya alang sa atong makauban brad no nga mga lumilihok sa simbahan. Labi na nga ikaw sad alagad ka no. Minister ta na halos sa sudlan nato no. So mayong Corpus Christi mo day karon brad no. Corpus Christi. Unya ang kinahanglan nga kita nga isir lumulihok sa simbahan, kinahanglan nga ato ginimpuy-an no. Ang kanunayang pagka maalagaron labi na pagsangyaw sa pulong sa Ginoo no. So ako sang timbayan brad no, ang naghatag sa amo og santos nga misa ganina dito sa San Jose no, si Padre Jimmy gitawag og iming. So daghang kay salamat Padre no sa imong paghatag sa matulun-anon kayo nga mga humilya nga imong gipambit sa amo dito sa San Jose. Nya ang ako sang sakop sa pamilya brad no, katong Libanti family, Nantes family, kanang Pin family, kanang English family, Kindala family, amo sa nang relatives pa brad no niya. Tapos ang basta kay mga sakop sa Libanti family no. Unya nasay akong i-great brad no, Libanti family sa Quezon Bukidnon no. So mayong sayo nga kapunon nyo din ha. Safety dira di king brother. Brother ato sa timbayan brad no, ato safety dito si Brother Johnson no. Johnson no, hinaut nga na siya kanunay sa kapiskay sa siyang panglawas no, ug kanunay siya ng pambit labi na sa mga pagtulunan diha sa simbahan. O ako sang i-greet usab labi na sa tanan brad ang akong kapikas sa kinabuhi no, si Arlene Casimiro Libanti no, diha sa Balangay Uno das sa Quezon Bukidnon. May pagpaminaw. May pagpaminaw diha no, uban sa mga anak no nga si Clinton, Kevin, si Francis, o gilabi na kang ading, no? Ang ading among apo brad, no? So, may hapon nyo din na, may pagpaminaw. O hinaut nga sa kanunay, no? Nata sa kalagsik sa itong panglawas. O pansamantala kanin si Arlene karon brad, nasa Lurugan, nasa karon na science yung trabaho. So, hinaut nga, nasa kanunay sa Kapiskay po, sa iyang panglawas. O makaunaw ta siya sa pagsimba, kay kuwan ba karon sa lawas ug dugo ni Kristo, no? Yung Pangilin, no? Corpus Christi. So, kanatong tanan, no? Sa labi na sa naminaw, mayong hapon, happy Sunday o happy Corpus Day. So, balik ka naman, brad. Salamat kay Brother Bill sa pagpanimbaya usab atong gipanimbaya ang mga lay faithful no, mga lay minister sa nagkadaiya nga mga parte sa Bukidnon no, sa sakop sa Diyos Balay may pagminaw no. Ilabi na dito sa Amperpulangi no, nag-tune into na kumakauban dito ng mga alagad. So may pagpaminaw ninyo sa kauban. Mga kauban na po nato brad nga para sa matatanan lumiliog diha sa simbahan no. Kauban nato tanan. Sa tanan mga katekista no, ay nga pagpaminaw. Aniya asab ato gipanimbay gi pasalamatan usab ang mga kaparian dinhi sa Bukidnon. Paring Bukidnon may pagpaminaw. May hapon sa tanan no. May pagdadagang kayo pod sila no. Wala labi na kang kuan no, kang Father El Jorquilla. Oo. Ang 1 minute na paminaw ka na Brother Bill, 1 minute ang ihang Facebook page minaw sa takay na nindot mga pamalandong ba. Nabi to daghan ato makutlo nga mga pagtulunan bitaw brad. Sabi nato mga alagad nga nasa tay ikapambit unya sa uban labi. Sa panahon nato sa Kipi brad no. Kinala lagi tay sulod sa atong panghuna-una kung sa isunod na to isulti labi na sa kabahin sa pulong sa Ginoo brad. So brad padayon na brad. Kay panibiya sab nako ang kuan kining ang amo ang kurapuro ko dito sa Monguita Paris. No sa Lady the Queen Paris no kang Father Guy Givelondo may minaw dia Father Guy salamat kayo. Mayong sing kapunon padre. Bro sana. Okay, ang natay gamay nga ipabalo mga igsuon no katong labi na mga kauban nato mga alagad brad no. Kay mao man ni ang resulta sa among quarterly meeting gapon sa Sabado. So ang usa lang ni siya sa gisgutan brad no kaning may tungod sa outing. So mahitabo ni o pagabuhaton karong August 27, 2029 no. Unya dito kini sa Samal. So
nay giplanuhan brad o samal registration nga 1,000 no. So anyway tentative pa man ni kay napamay emergency meeting karong mga August 1 no 2026. Kani ubos ni pagpangulo sa atong presidente si Brother Brian Isoy no. So mo ni ang panangkamutan niya ang resulta gapon sa among meeting no. So ang mo na to akong gipahibalo nga ang deadline sa meeting ug ang registration nato adto nato ikuan ni Malpoy no ang atong contribution unya. Unya ang target gid nga kuan nato mga 60 ka tawo no. 60 person ang manguban. So gapon ang among kuan brad mga 30 rami kapin. So mao ning akong maningkamutan karon nga mababasa with the permission of our president no nga si kuan brad Brian na ako ning kuan dinhi ipahibalo. So mao na to nga ang atong kuan mo na to sa 20 city 29 so August, location Samal, registration 1,000. Unya ang atong mga basta kay mo ni ang hisgutan sa karong August 1 apay atong lain nga meeting. Unya ang target ginato nga manguban sa maong outing mga 60 person. So daghang kayong salamat brad sa paghatag sa panahon. Salamat kay bro. Dugang pahibalo Brother Vil sa tanang nagapaminaw nga to ang CFD ministry sa CFD Apologetic Ministry nagapadayon sa padayon no nga public pura na sa Malaybalay na sa terminal market Bisad Market nagatbang no. Anya dito po sa Kabanglasan padayon sa gyapon sa terminal gyapon. Anya kani atong programa haligis ka man tuuran padayon gyapon kita nga nakatingog uban sa grasya sa Dios. Usab ang ISFM kang Brother Orly Royla padayon gyapon matag Sabado ug Domingo sila dito Brotherville. So alas 11 ngadto sa alas 12 pud ang ila. Padayon gyapon sila. So muna no ang pahibalo og padayon kita sa mission alang man sa Ginoo. Alang sa itong pagpadayon. Kuan sad brad no. Katong alang labi na sa mga batan-o natong mga igsoon brad no. Sa katong gusto nga mo appeal nini mga kapunong kani CFD. Tinugutan man ni sa atong kuan no, mahal nga bishop no. Pero at least kanang mo kuan mo training nga gamay, nya natay mga seminar, nya natay dayon natay dry run. Kung gusto mo nga mo appeal no, welcome kay mo. Kanang tawagan lang nato kani atong presidente karon atong kauban karon si Brajiar. Kung gusto gyud mong mo-appeal, gani giimbitar gyud dili kay gusto. Kay kinahanglanon kay ni nga mao nga kapunungan kay aron ta mo daghan, aron ta daghan magsasangyaw nya. Kuan sad na murag at least kining daghan kita mura og makakuan kita sa atong kapunungan mo makabangon gyud ba kay daghan man ta panalitan. Dunay nakinahanglan karon dito nga lugar nga mga mangayo o kanang mga kuan ba seminars no. So kung daghan ta so at least natay masahin dito sa kuan sa ilain nga masahin. So hope mga kaigsunan na among giampo nga unta magduna inyong kadasig nga mojoin nining mga kapunungan. So, balik na mo. Okay, salamat kay Brother Vil no sa maong pagbabalo. Hapit ko kalimot yana na importante kay na. Seal number nimo brad nang kuan no. Alang sa ato ang number no, pwede ka mo maka-message, maka-text no. 09639837-691. Pwede ka mo makapangutana pwede sa mo makapangutana alang sa itong programa gyapon no. Alang sa itong pagpadayon atong programa is tulo ka hugna no. Una ani ang pamalandong kaduha ang kini ang katinawan sa pagtong katoliko ikatulo ang pangutana. So alang sa pagpadayon palihog ko Brother Vil sa pagbasa sa ebanghelyo. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Miyaw nagdagan ni kamang o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudiyo, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili gayod mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahalin kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man niining tawhan na paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus mitubag kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya nga akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mo'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya nabuhi usab ako.
sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit, dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon nining maong pan mabuhi sa dayon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Dayon Kristo. ikaw, o Kristo. Salamat kaayo, Brother Bill, pagbasa sa Ebanghelyo. Ninindot kayo ng Ebanghelyo mga iksuon, mga sukintik minaw. Corpus Christi, ba't pasabot? Lawas ni Kristo. Katubang sakripisyo ni Kristo nga sa padayon nato nga gikaon, gidawat. No? Unta atong lauman nga kung unsa ang batasan ni Kristo, usa ba itong mabatasan sa diha nga atong gikaon. Ang pagkaon nga makaluwas. No, pagkaon nga makahatag sa kinabuhi. Kaya saan ba na niya? Ang dili mo kaon sa maong isgutang pagkaon, ang lawas dugo ni Kristo, dili usab makabaton sa kinabuhi. Apan ang mukaon sa maong pagkaon, makabaton sa kinabuhi. Yan igisgutan sa Ebanghelyo nga ang mga katigwalan kanadto nakakaon sa mana. Apan nangamatay sila. Apan kining bag-ong mana nga gikan sa langit aron nga kita makabaton sa pagkaon nga kanaabang makaluwas kay doon na bitaw na kanta, Brother Bill, nga kining giingon bitaw nga nourish the Eucharist, we build community, no? Muna nga gipakaon kita, no? Gihimusog kita pinaagi sa lawas dugo ni Kristo. Maunay makahatag ka nato igalay soon sa kalig-on sa to ang pagtuo kay ang santos nga Eucharistia ang tinubdan sa tinuod nga kinabuhi. Gitawag mo ni siya the highest form of prayer. Pinakataas nga pormas pagampo. Kay tungod naa man dinha ang tinuod nga Kristo, ang tinuod nga lawas dugo ni Kristo. Kaya sa ato ang mga higala sa pikas bahin nga wa magtuon ni ini moingon ra sila simbolo, di ba, Brother Bill? Moingon ra sila simbolo. Simbolo. Apan sa atong pagtulunan isip mga binunyagang Katoliko, atong dawaton kining pagtulunan ang kamatuoran nga tinuod gayud nga lawas og dugo ang kining atong kinakaon matag simba nato. Kay atong pagsimba duha na kabahin. Kay matud pa dili mabuhi ang tao sa panlamang apan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Nga mahimo kitang mabusog. Unya diha man pwede pud ganahan mo kaon, muna nga di pud sila ganahan mo simba. Unya kung kaon bitaw kumbira kusog kaayo, di ba, Brother Bill? Tinuod. Apan kining kumbira nga para sa pinakaimportante nga bahin sa ato ang kinabuhi, nga makabaton kita sa kinabuhi walay katapusan. Nganong di man nato tagag panahon. Manay galay soon sa kini kapag pinumdum ka nato, nga magbaton kita sa pagtuman sa ikatulong sugo unsa man siya. Pagbalaan sa adlaw nga alang sa Ginoo. Kay alang pagtambong nato sa Santos nga Misa duha na siya kaparte. No? Ang Eucharistia sa pulong og ang liturhiya sa pulong og ang liturhiya sa Eucharistia. Muna nga kinanglan nato nga tagag pagtagad gawas sa kita mikaon, kita usab maminaw sa pulong sa Ginoo og lamdag sa Espiritu Santo diya sa pagbag-o sa kinabuhi. So mo ka na igsoon ang ako ang hamubo nga pagmamalandong sa pamalandong gikan sa Ebanghelyo ni San Juan aron nga kita mahatagan usab og kining kinabuhi, magbaton kita sa pagbalaan samot na sa pagtambong sa Santos nga Eucharistia nga nadya ang tinuod nga Kristo inong nakauban si Kristo. Salamat kami igsoon sa inyong pagminaw ato na usab tagag pagtagad ang ato igsoon ni Brother Billy Libante. Brother Bill? So daga kay salamat no ang nasa tay pamalandong no sa kaugalingon po nato nga no. So atog yung makita dia brad no nga ang Dios dili maguhukom no kun dili manluluwas no. Manluluwas gid no. Imagine ka nga ang anak yang gipadala no tungod sa iyang dakong gugma kanato. Matupad ni hinungdan sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak. Gani sa kalibutan aron lamang pagluwas kanato. So imagine no, aron lang kita maluwas. Kay kita sa atong kaugalingon ug binayaan sa Dios. Walay kapaingnan gawas sa kalaglagan. Ug diha sa iyang paghatag kanato sa iyang anak, ang Dios mag-provide kanato sa usa lamang kapaagi sa pagtambal kanato gikan sa atong magub-anong
kahilig sa ato pa atong mga kahilig brad mga wala na inline bitaw sa mga kasuguan sa Ginoo no o inklinasyon ngadto sa kada bitaw natay mga pagdumot, kahakog, kasina, kaulag, garbo, kabulaos. Mao man ay usa nga makapahimulag kanato sa Ginoo brad no. Ang Dios mutahod sa atong kagawasan. So dili man ta ingon nga diretso ta i-condemn sa Ginoo kay tagaan kita og kagawasan brad no kung kisay atong sundon. Ang Dios mohatag sa atong kagawasan. Tinguha niya ang pagluwas kanato. Apan dili siya makaluwas kanato kung dili kita buot maluwas. So naa sa atong tawo nga sa ato pag-iingon din nga ang pultahan ang durna brad na sa atong sulod sa kasing-kasing inagtuktok sa Ginoo dili nato oblihan dili gyud no. So dili kung dili ta buot maluwas so nara depende nato no. Pananglitan ang tawo hapit na malumos no ni usa ka example no o ka panagingnan. Nya kita mulukso ngadto sa tubig ug mo reach out ngadto kaniya. Kung siya dili mo reach out sa paggunit sa atong kamot nga atong paningkamot mahimong walay pulos. Walay pulos brad kay di man gid siya mo but maluwas, di man siya mo gunit sa ato. So malumos gud siya no. So gingon pa dinhi, God created us without us. He cannot save us without us. So tinuod man ning tanan brad no. So kinahanglan gyud mga kaigsunan nga ato yung pamalandungan nga natay kagawasan gyud lagi gihatag sa Ginoo no. So sumala sa atong libawan diri. So kung padayon lang ta kining giingon lagi dinhi sa atong mga kanang bitaw nga atong mga kahilig sa atong kinabuhi. Ya dili ta maghuna-huna sa atong kanang mahitabo nato brad ba nga kung panlitan mahawalan sa kalibutan namo gihukom diretso. So musugot ka balang unya no kung adto ka sa lain nga kuan nga mag-antos ka dito hantod sa hantod. So ana kita sa kuan brad kanang kahimayan uban sa Ginoo no. So more sa to gamay na akong kuan brad og balik mo brad kay atong isgutan karon unya ang kanang ilang labi ng pasabot ato nga daghan mamuta na nga bisan kita brad no sa una kanang giunsa man tud pagkaagi no nga nahimong lawas og dugo ni Kristo nahimong atong pan nga ilang gikuan konsigraran ni Ginoong ni Hesukristo no bisag kita atong kaugalingon labi na ang katong lain nga nasa pikas nga atong gisgutan nga imong gisgutan ganina so samot sila og dili mo dawat gid brad so balik ato brad nga imong kuan brad. Sige, salamat kay Brother Bill sa imong nga pamalandong no sa ikan sa ebanghelyo og madto na kita sa doktrinal no aron ni ato pagyud nga matuhop no ang mensahe sa ebanghelyo kaban sa Kristiya kay kay pangutanan ni di gato ni no matod pa Brother Bill no nga di sila mo to unsa man ipagahimo ano na tinuod man ning nahimong dugo gini og lawas no sa katong panog bino nga ni Jesus Christ. So mo ni ato pagkasgutan karon adunay 5 ka punto may igsoon no. Una diri ang tinuod nga presensya ni Kristo sa Eucharistia no isgutan tanan niya. O ikaduha ang Eucharistia dili lang simbolo, tinuod gini siya. Ikatulo ang Eucharistia naghatag sa kinabuhing dayon. Ikaapat ang Eucharistia naghiusa kanato kang Kristo. No. Ikalima ang Santos nga Misa mao ang halad ni Kristo nga gipadayon. No? Nagpadayon man. No? Dili man ni katong Huwebes lang sa gabi. Padayon ni siya. No? Hangtod gini sa may ginhawa pa ang tao. Bisan pa man sa kalibutan, padayon gyapon. O niya alang sa tuang pagmalandong gisoon no sa doktrinal sa katinawan sa pagtong Katoliko ato ning himay-himayon nga nag-una diri ang katinuod sa presensya ni Kristo diha sa Eucharistia no. Matud pa sa Juan 6:55 ang unod no ang akong unod mao ang tinuod nga kalanon ug ang akong dugo mao ang tinuod nga ilimnon. So literal nga mabasa sa Biblia. Ano mangutana pa man da nga nganong nahitabo ba na unsa may pagkahimuha. Naingon man gyud si Kristo. Ang akong unod mao ang tinuod nga kalanon ug ang akong dugo mao ang tinuod nga ilimnon, no? Si Jesus mao ang nagisgot. Okay. Si Jesus wala magisgot nga kini simbolo lang. Iya gyud nga ingon ang pagkatinuod, no? Iyang gipadayag ang tinuod nga ang iyang unod ug ang dugo mao ang tinuod nga pagkaon ug ilimnon alang sa kaluwasan sa tao. Tiaw mo na may igsoon alang dahil sa kaluwasan sa tao. Naangay nato ni tuuhan kay kundi nato ni tuuhan na di ta maluwas. Kay matod raba ang di raba mo tuo silutan. Tuo na lang yun para di ta silutan igsoon.
Matod pa sa laing bahin sa Catechism of the Catholic Church sa 1374, si Kristo anaa sa Eucharistia sa tinuod matuod og kana bang gitawag og substantial nga paagi, no? Anya sa laing bahin sa 1376 nagtudlo sa gitawag og transubstantiation, mobita ng pag akwan sa Betterville pag pandong sa kini ang gikan sa kining literal nga pagpan ngadto na dayon sa tinuod nga lawas ni Kristo, no, si tawag na ordinaryo nga pan ngadto na dayon sa tinuod nga lawas ni Kristo pinagi sa pagpandong sa kining nagsaulog sa misa, no, ang minister, no, sa pagmisa ang pari. Kay mga pari Betterville in the person of Christ na sila. Subot pasabot na si Kristo kanila. So, ado na gayud katinuod na tinuod gyud ng lawas dugo ni Kristo sa tos nga misa. Anya sa Council of Trent Session 8, no, ang tinapay ug bino mahimong lawas ug dugo ni Kristo, no? Pinagi sa consecration. Anya ikadong punto, ang Eucharistia dili lang ni simbolo, no, kundi tinuod gini. Kung dili pa matod pa sa Juan 6:53, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug moinom sa iyang dugo, wala kamoy kinabuhi diha kaninyo. But pasabot nga kinahanglan gyud natong tuuhan kay mismo pulong ni Kristo niingon nga mo gyud ni ang tinuod nga pagkaon alang sa ato nga kaluwasan. Kung simbolo lamang kini, dili unta mo gamit si Jesus og kusganong pulong nga nag-ingon nga kinahanglan gayud kini alang sa espirituhanong kinabuhi. Munang usa kini kay lig-on nga pagtulunan sa katinuod sa lawas dugo ni Kristo. Gani sa laing bahin sa Catechism of the Catholic Church 1324, ang Eucharistia mao ang tinubdan o kinatumyan sa kinabuhing Kristiyano, no? Kalimot ko sa in English ani Betterville, ito bang summit ba sa basta kay kalimot ko sa term na tinubdan sa Bisaya, tinubdan o kinatumyan, no? Ni sa katulong punto may gustoon ang Eucharistia naghatag og kinabuhing dayon. Matod pa sa John 6:54, ang mukaon sa akong unod ug mainom sa akong dugo adunay kinabuhing dayon, no? Kitang mga Katoliko nga nag kaon sa maong kining lawas dugo ni Kristo makabaton sa kinabuhing dayon. Nga kita nagtuo sa tinuod the real presence of Jesus Christ in the Holy Eucharist. Ang Eucharistia dili ordinaryong pagkaon lang, sagrado kini nga pagkaon igsoon. Dili usa ka grasya, kini usa ka grasya ang nag-andam sa tao alang sa kinabuhi nga walay katapusan, no? Kinahanglan gyud nga mukaon ta sa lawas dugo ni Kristo aron makabaton kita kini ang kinabuhi nga walay katapusan. Unya lahi ra ba ang kining mahimo ng balaan Betterville? Kay pwede naman silang musugot ra mamatay basta kay naas misyon. Naas misyon. Ang uban kay hadlok matay kay naa pa lagi kay bilinggan sa kalibutan. Pero kung wa na kay laing ginuhuna ni kalibutan, focus sa pangalagad bisan pa sa kamatayon. Igsoon ikalipay ka na. Tungod kay kita nagpangalagad man alang man sa Ginoo. Amen. Amen. Ikaapat, ang Eucharistia nagkahiusa kanato kang Kristo. No, matod pa sa Juan 6:56, ang mukaon sa akong unod ug mainom sa akong dugo, magpabilin ka nako og ako anak kaniya. Subot pasabot Betterville, mga sukinti kuminaw, nga kung mukaon kita sa lawas dugo ni Kristo, mahimo kitang Kristo. Unsa man ang Kristo? Kadtong pagkabuutan, kadtong pagkamanggihatagon, kadtong mahigugmaon, kadtong manggiloyon. Mao kanang batasan ni Kristo. Magpabiling kita diya sa batasan ni Kristo igsoon. Umo kana ang kining pagkaon sa lawas dugo ni Kristo. Pinagi sa bala ang komunyon pagkalawat, adunay lawom nga panagiusa tali sa magtuto kanato og kang Kristo. Nahimo kitang usa di kang Kristo sa pagkaon nato sa lawas dugo ni Kristo ug si Kristo
ani ana kanato. Amen. Onya sa ikalimang punto migsoon, ang misa mao ang halad ni Kristo, no, ang halad sakripisyo nga nagapadayon. Sa matud pa din sa kinatibuk ang saysay sa Juan 6 nag-andam sa pagtukod sa Eucharistia nga hingpit niya gipadayag sa katapusang panahon. Moni ang apil sa misyon ni Kristo nga pakanon kita. No, aron nga mapadayon nga kita matagaan sa kanibang kabaskog. No, dili lang sa physical kundi sa spiritual nga kabaskog. Labi na sa pagbaton sa alay papahulay, pagtabang sa mga nagkinanglan. So maka na no, ang 5 ka punto nga ato ang gipagsaluhan karon unta mabusog kita sa kini ang pagtulunan kabahin sa lawas dugo ni Kristo. Og karon ato ihatag kang Brother Bill. Okay, brother, salamat no. So ato lang iskutan kaning pagpikas-pikas sa kuan ka jud no. Gingon din nga kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan si San Pablo nino nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudian mikuha sa pan unya nagpasalamat siya sa Dios gipikas-pikas niya ang pan ug miingon mao kini ang akong lawas gitugyan alang kaninyo buhata ninyo kini aron paghandom kanako. So sa ato pa padayon gid bro sakto tay magiyon kan hantud karon ko padayon no. Diha sa Santos nga Eucharistia atong maangkon ang tinuod natong kalanon nga gingon ni Ginoong Hesus. Ayaw kamo paghago sa kalanon nga madunot kundili sa kalanon nga mulungtad hangtod sa kinabuhing walay katapusan. So kinahanglanon gid bro nga ato gyung ibutal sa atong kaugalingon unahon gyud nato ang kalanon no nga moy maka padayon o makapuyo ka nato hangtod sa kinabuhi nga walay katapusan no ato ginantimanan kining maong kalanon nga maghatag kanato sa kinabuhing dayon mao ang pan nga gikan sa langit nga mao sa Ginoong Hesus no murag shortcut sa atong paminaw shortcut nga makaadto sa langit ba gidon tagaan ka dito og kuno kinabuhing dayon pero depende sa lagi na brad no kung nagkuan ka ba sa sumala sa mga nga nagtuman ka ba sa mga kasuguan sa Dios no gingon dinhi kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga mikanaog gikan sa langit ug naghatag sa kinabuhi sa kalibutan. Sa pagtudlo ni Ginoong Hesus niining maong pagtulunan, iya na daang gipasidaan nga lisod kining tuuhan ug dawaton. So tinuod man ni brad no, daghan gid kayo no labi na sa ato mga kaigsuonan karon nga bulag sa pagtuong Katoliko no. Hinungdan nga miingon siya, sultihan ko kamo, ang wala mutuo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. No? Sulat gyapon ni San Juan miingon, ang atong Ginoo madud pa ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. No? Ang gipasabot ni Ginoong Hesus sa iyang pag-ingon ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay mao ang mukalawat sa Ginoo dili maimperno. So may posibilidad gyud no nga dili kita maimperno kay ni kaon man ta siyang lawas ug dugo no nga kaysa kanang unong ka nga uban nga dili ta mutuo nga mo gina tinuod gyud nga nang presensya diha sa atong Ginoo no. Kay kitang tanan sa kalibutan mamatay gayud sa makausan. Tinuod man ni brad. Ang gingon nga dili mamatay nagpasabot og dili maimperno. So mo tay but nga dili mamatay brad no nga dili maimperno gyud. Tungod kay ang impierno mao ang ikaduhang kamatayon. So ikaduhang kamatayon tinuod man na. Sulat gyapon ni San Juan atong mabasa nga ang Hudiyo naglalis og miingon unsaon man nining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron atong kanon. So naman na sa gospel atong nabasa brad no. Unsaon kuno no. Buti pasabot so mo na ipasabot ha. Buti sabot nga dunay mga tawo nga dili makadawat ug dili makatuo sa gitudlo sa Ginoo nga ang iyang lawas mao ang tinuod nga kalanon sa mga magtutuo sa Dios no ang mga Kristiyanos no. Apan bisan pa og dunay mga Hudiyo so kato panahon man to sa mga Hudiyo katong nasa Ginoong Hesukristo no wala mo tuo padayon gyapon ang pagtudlo ni Ginoong Hesus mingon siya kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo ug dili kamo miinom sa iyang dugo dili kamo makabaton og kinabuhing dayon. So katong sa ato pa brad ako na pamalandungan ba kung kita magpaka-Hudiyo dayta so apil ta atong muragi tagaan ni Ginoong Hesukristo o kanang ang dili mo tuo. Ug daghan sa mga tinuan ni Ginoong Hesus nga nakadungog ug miingon lisod kaayong dawaton kining pagtulon-ana kinsa bay makasabot niini. So kinahanglan gid lagi brad nga nakapirmi magkatikais no aron makasabot ang ato mga kaigsoon. Kanang sakto na imong misyon brad no sa imong pagkamakugihon kanon na nagpasabot labi na sa mga pagtulunan sa simbahan no. So salamat sa kay brad no kay imo kong
imbitar din ni pagpapil nimo. So, Oo. so, so, so kinahanglan nga kinahanglan day brad nga doon lagi mo sangyaw, doon mo tudlo, doon magpahibalo no po. Kay ang atong mga kaparian bro, grabe gid ka busy no sa mga sakramento, sa mga labi na diya sa simbahan, sa mga kaliukan. Busy gid kay ang atong mga kaparian. So salamat kay Brad o balik kanimo Brad sa imong duga nga. Salamat kaayo Brother Bill sa pagpasabot bahin sa Eucharistia, no? Kining tinuod gini Eucharistia may gustuhan. Kay sa kaniadto Brother Bill, masama ka tong giingon nimo nga nadi mo tuo. Sa una gyud di mo kumuto kay protestante man ko. Dala. Mao lagi na basa nata sa pikas nga ang nata sa igon nga bulag sa pagtuong Katoliko. Mao man sila nga wala ni Katoliko kay wala mo ginamuto, di ba Brad? Mo na diha ang usa nga atong ipasabot gid sa ila. Sa diha may gustuon nga nangutan ako kung tinuod ba gid ni siya sa sulod sa akong pag-ampo kay Katoliko naman ko Brother Bill. Aniya usa sa pagtulunan sa Katoliko kini man yung katinuod sa Eucharistia. Sa una di ko mo to mingon man gud nga kini tinuod ni nga si Kristo. May tinuod nga Kristo Lord. Pailha ko Brother Bill. Gipailagi ko sa Ginoo Brother Bill. Kay nga naman nga samtang naglinya pa ko din ha paingon sa kanang pari nga mo hatag kanato sa kaning lawas tungod ni Kristo Hostia. Doon ako'y na feel nga aduna gyud baho ba nga unod nga murag anghit sus pagkaon nako Brother Bill tinuod gyud nga naay unod maskin og wala na to makita pero ana iyang presensya kay wa man usab ang iyang naong sa Hostia pero naang lasa murag ipailagi ko Brother Bill Gitubag ang imong mga pag-ampo Brad no nga hatagan kaon tao gamay na lang nga pag tino gyud nga makatuog gyud ka nga matuod gyud na siya. So praise the Lord Brad no katong panahon na nga kuan gi tagagi kaniya og sign na makatuog ka. Tinuod gyud niya sa Biblia. Mo bitaw nga ang matag Katoliko mo agi simbahan. Mo hatag gyud sa lugar, manguros. Onya kung matulong ka mo agi ka simbahan, matulong ka niadtong gibutangan gayud sa kaniyang Hostia nga naa dito sa tabernacle. Mubaw ka mo genuflex ka. Tungod naa din na si Kristo. Tinuod na. No, tinuod na. Atong bugat kay nagsanan Brad no kanang pag genuflex na to no. Ilang tagaan ginato pagtagad presensya sa Ginoo na din ha. Nya ang uban kanila labay-labayan lang kuan. Pero mao lang gina Brad nga kita nga nasayon na ato ginang buhaton tahod gyud nga kinasing-kasing kinahanglan nga imo gyud nang i-catechize Brad no. Amen. Kay dagan. Gani Brad nakahinumdum ko kanang maghatag bitaw tawog pangalawat. Nayuban bitaw nga dili mao ang posisyon sa pagkuan sa dawat sa kamot no. Dapat unta ang ibabaw ang wala nga kamot no. O nya kuaon din sa tuo. Dili kay tagbuon paggunit. Unya usahay kuan kay pag aya niya kanon paglakaw. So kinahanglan tagaan tang kay kana bugat kay nga kahulugan. Lawas og dugo naa di ang presensya sa atong Ginoo. Gani. So, Napayoban gani Brother Bill nga dili na puniton Dito dito na sa so dili na mao. Ang abog manggod naamag So, po na si Kristo Tinuod. po. So may mga Brad no kay makakatikais po ta diri no mapalanog na to no. Kay ang panudlo gyud sa atong kaparian kinahanglan buklaron gyud maing kamot. Mahinlo gid mo kamot. Hinlo gyud kinahanglan gyud nga dili kay dawaton sa imong duha ka kamot. Yang uban idapal dito sa baba. Kanang tagaan gyud natog bugat gyud kay nga kahulugan ng lawas ug dugo ni Kristo. Kay kinahanglan gyud mao man ang usa nga anay gugma gid dito sa ako kay iya maging gitahod og mayang pagdawat gitarong. So sige Brad balik ka naman Brad. Salamat kayo Brother Bill no. Unya alang sa katapusang bahin sa atong pagpanag-uban karon ang pangutana o akong paglaom igsuon nga inyong natun-an og masabtan kito nga pagtulon ka bahin sa Eucharistia kay kining bahina gyud nga pagtulon-an sa simbahang Katoliko ang pinaka kana bang dunay mga counter nga ipangutanan nila sa tuwa. Daghang kayo na di magtuo gani katong mga Hudiyo at nabasa sa Biblia, wa gid matuo. Unsaon man pagkahimo ni ini, no? So, muna nga kinahanglan gid natong iampo og atong isalig sa Dios nga kita makatuo gyud sa kamatuoran aron sa ato aman nga kaluwasan. Amen. Amen. Ani asa itong pagpadayon alang sa pangutana pwede sad kamo nga maka-text sa tuang number
09639837-691 alang sa mga pangutana. O karon adto na kita yung mga pangutana hatag ag pagtagad karon adunay pipila may igsoon. Una pangutana dinhi may igsoon. Simbolo ra ba ang giingon ni Hesus, no? Ang akong unod o ang akong dugo, no? Giingon na gayud niya Brother Bill. Ipangutana pa gyud. No? Ang tubag may igsoon dili gini simbolo. Nganong daghan man sa iyang mga tinun-an nga mibiya kaniya tungod kay lisod daw sabton ang iyang pagtulun-an. Matod pa mabasa sa laing bahin sa kasulatan Juan sa 60 o sa 66. Wala usab siya gikorek, no, nga simbolo ra daw di ay, no. Gipadayon hinuon niya ang pagtudlo nga kinahanglan kaunon ang iyang lawas o imnon ang iyang dugo. But pasubot may gustoon sa unang panahon doon na gid ay nga nibiya gyud Brother Bill. Kang Kristo kay lagi unsa man nga himo naman pagkaon ng lawas ni Kristo. Di sila katunad do apan gipadayon ang pagtulunan. Hinungdan nga nagapabilin kini hangtod karon. Ikanang pangutana may igsoon, nganong nga dili man giingon ni Jesus nga simbolo lang. Ang tubag may igsoon sa dihang nasayop og sabot ang mga tao sa ubang higayon, klaruhon man ni Jesus apan sa Juan 6 wala niya usba. No, o klaroha ang simbolo ra. Hinoon mas gipakusog pa niya ang iyang pulong nga kini tinuod nga akong dugo ug ang mukaon ni ini tinuod nga unod ang mukaon ni makabudon sa kalawasan ug ang moinom sa akong dugo di nagayod uhawon. No, tinuod iya gyud gipaundan gid siya nga kanang kamatuoran. Laing pangutana na pud may igsoon, dili ba supak sa balaod sa Dios ang pag-inom og dugo? Ang tuwag may igsoon, sa daang tugon to siya. No, sa daang tugon. Nga kay naa naman sa bagong pagtulunan sa bagong tugon pinagi sa ministeryo ni Jesus, no, ministriya ni Jesus kauban ng mga apostoles. Ang iyang dugo mao naman atong kanon, di ba? Ang atong imnon, no? Ang iyang dugo nga madawat sa diya sa Eucharistia mao ang dugo sa bagong kasabutan. Ang naghatag sa kinabuhi ug sa kaluwasan. Nganong ato pa bang supakon ang pagtulunan nga gitudlo mismo ni Jesus? Nga siya man ang mismo ang ihang dugo ang gihimong atong kaon imnon aron sa kining kaluwasan nya mangutanan na pud sila Brother Bill nga giinom ba din nato dugo nga ang Eucharistia magikaon sa mga tao. Ang tubag may igsoon nga ang lawas doon na dugo. So but pasabot valid o qualified nga ang lawas doon na dugo mo na kayo naman dugo. So mo na megso no ang pangutana doon na pabatay igong oras Brother Bill basta doon na kay pangutana dugang bito doon ay usa ka kuan brad magiyon din nga sa mga tuig mga 700 no dito sa Lanciano, Italy. Usa ka pare no gimilagruhan sa iyang pagmisa sa simbahan nga ang ngalan Saint Longinos. Kay ang pan ug bino nahimong tinuod nga unod og dugo ni Ginoong Hesukristo. So dili man ingon nga atong istorya mo nahimog yung tinuod no. So dili gid ingon nga ang kaning pinagi man gud sa gahom sa Ginoo gud wala may imposible sa gahom sa Ginoo brad no kanang pagkuana wala gyud. So swerte lang kay ta kay nata sa Katoliko nga simbahan brad no. So kita magpasalamat ganita kay gitugutan ta dinhi aron kita makapadayon no sa pagpasabot. Ato man silang mga hinigugma, ato silang mga igsuon. Wala man ato silikuan pero dili ta muhunong sa pagpasabot kay ato mang nakita nga dunay mga sayop sa ilang ipanudlo no. So ato gyapon silang gihigugma brad pero lamang lang ang ilang mga pagtulunan atong gamay nga di wala na to sila nga ato sila pasakitan, kasab-an, kundi padayon na sabta sa ato nga kung kay pinaagi man niya sa tabang sa balang Espiritu Santo brad sa hinahinay ilang man ang masabtan kung ngano ngayon ana nga ang atong pagpasabot ato mo po nagikan sa mga basahon, sa mga sinulat, na mga imprimatur, di ba brad? Gikan sa kaparian, kanang maghatag mo atin lang taong mga kuan, seminar, kanang dunay mga gihatag ng mga kuan sa atong mga kadaguan sa safety naman ta pirmi na maka-appeal. So tinugutan man gina sila brad no. So karon kita nga
labi na karon sa atong mga bag-o nga tumutubo bitaw brad. Kita nga mga ginikanan, kita unta usa nga kanunay magmatuto sa pagtudlo kanila bahin sa pagtulunan sa Ginoo. Kaya kita baya ang ato bayang kinabuhi giingon din na nga life is too short brother. Maybe shorter than we expect no. So kinahanglan gyud nga sa kanunay labi na kita nga naa kanunay nga nagtudlo. Kinahanglan nga ato sang atong maymayan sa atong mga anak kanunay kay ang una nga simbahan gyud mga kaigsunan no diha man sa atong pamilya. Mo gina kasagaran nato madungog sa kaparian nga ang unang simbahan diha sa atong pamilya brad. Domestic church. So kinahanglan Family gyud. is the domestic church. So kinahanglan nga ato ginaisangon sa atong kaugalingon kay baya kung wala na taning kalibutan na hukom diretso pangutan ta sa Ginoo unsa may imong bunga dito sa kalibutan. So hinaot nga naa tani nga ikatubag dito sa atong Ginoo. Bisan kani atong gibuhat karon brad no? Dili man kay ingon nga ang atong itabang sa simbahan kwarta lang. Kundi sa atong panahon, no, mutabang sa atong panahon, sa mga kalihukan sa simbahan ana, kinahanglan nga tanan ang atong mga bisan sa material, no? Kung gani sa bisan sa mga tanan nga kinahanglan sa simbahan mutabang ta. Kay nagtan-aw ba ang Ginoo ani brad nga uban basta-basta daghan na kayo kanang mga kuan bitaw pero gipasagdan ang simbahan nga bisan nagkagiglay na nagkagusbat na so nabi tay tulubago na brad nga gipasagdan nato atong simbahan nga di ang Ginoo ana diha ma-meet na to ang iyang presensya kay gingon man nga kanang initial stages nga gingharian sa Ginoo man ang simbahan so ang tanan nga gusto nga mo-meet sa Ginoo diha sa simbahan ang Ginoo pud makig-meet diha sa simbahan sa iyang katawhan so mao din ang gitawag nga initial stages sa gingharian sa langit. Kaya ang final mo naman niya ang langit, brad. Amen. So, mo man lang giingon din na mga panudlo yun, no? So, mga igsoon, kinahanglan gyud nga ibaton gyud nato sa kanunay, no? Dili lang kay nga obligasyon nato ang pagsimba. Ang obligasyon sa nato ang pagmatuto gyud sa pagtudlo, pagkatikay sa atong mga anak. So, balik ka naman, brad. Salamat kayo Brother Bill no nagatiigong oras. Salamat kayo may gusto sa nga pagminaw ug ato usab nga pasalamatan ang nag-view karon no sa to ang live si Sister Nimpa Paran may nga pagminaw igsoon. May pagpaminaw. Amen. Anya sa to nga pagpadayon no salamat kaayo sa inyong pagpaminaw og sa tibok persa sa Catholic Faith Defender diri sa Diocese of Malaybalay kining inyong alagad Brother J.R. Indrina o sa Pigasbahin si Brother Billy Lebante. No, salamat usab sa kining sa atong obispo diri sa Diocese Malaybalay. Salamat kayo. Emo usab kang Father Jojo Chanero sa pagtugot nga makatingog kita ug sa tanang nag-view sa atoa nagtan-aw labi na kang Sister Sarlito, Brother Sarlito Carbajal, may nga pagminaw. Og kang Nimpa, no, Nimpa Paran. Og salamat kay sinuha nga padayon nga suporta alang sa kini nga pagtulon ano sa bang haligos ka matuoran programa sa Catholic Faith Defender. Og kaninyo malipayong nagwali kining inyong mga alagad. Og sunod na usab nga higayon sa samang istasyon. Daghang salamat. Hinudumigson adunay penaltihon nga nagaingon matag Katoliko ang nga magtuon sa Biblia aron masayod sa ilang nga pagtuo. Daghang salamat tinatpunta dalay ko ng Diyos. Sa ngalan samahan, ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.